Amay gabi na tong tanan sa masagihapon. Maninasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. O sa kanunay, ako manghinaot nga naamo kanunay sa may kahimtang uban sa tibok panimalaysod sa tibok pamilya na malipayon kaya sa matag adlaw na sa mayong panglawas o labaw sa tanan mahinangpon kaya nga mamati sa pulong sa Dios o bin magabasa bay noon sa kasulatan. Kini ang labing mahinungdanon alang kanato nga mga magtotoo. Ang mga Kristohanon mo na siyang nakapatik sa kasulatan nga ang tanan nga mudawat sa maayong balita o nagipatikan sa Dios pinagi sa Espiritu Santo timaan nga kita iyan na. Ug mo na si ampinganan kay na sa atong pagkinabuhi kay moabot ang panahon kung ang tao mo biya malaot na gihapon ta. Kay doon na may gisulti ang atong Ginoo nga malisod nga panahon mudagsang ang kadautan ug mabugnaong kadaghanan apan maluwas ang mulahutay hantud sa katapusan. Mo na nga sa atong pag-alagad kinahanglan nga kanunay kita magampo sa Dios naligunon kanunay nga atong kasing-kasing ug gunahuna kay wala kita mahimo kung wala siya. Mao na ang kamatuoran nga angay natong mahuptan. Mo na nga sa mga gipadayag sa kasulatan nasayod ta nga kanang tanan dili gina siya mapakyas. Ang gisulti sa kasulatan nasayod ta nga dili gina mahimong baka. O ang kasulatan dili gini siya masayo. Mo na nga sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Sundo na to ang tanan nga nasulat sa kasulatan aron makalahutay ta. Kita nagpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoo. Nya wala na to hibal-i nga kita mga buhi maabutan pa. O wala po ta masayod nga moabot ang atong kamatayon. Mao na nga gikinahanglan nga naata kanunay sa lig-on nga pagtuo, matinud-anon nga kasing-kasing. O mao na inig mamatay ta nga naata sa pagtuo, mao na siya nga gipadayag sa kasulatan nga kadaugan sa mga tao nga iya ni Kristo ang kamatayon. Kay kitang tanan mamatay magid ta tanan tao. Pero naman lang nato nga sa pagbalik sa Ginoo do na pay daghan nga maabutan nga buhi. Kay inani man ang sistema sa kalibutan kini ato ang nakita karon. Moabot siya sama sa kawatan. Kung wala masayad og kanusa na siya mahitabo. Mao na nga ang katawhan sa Dios kanunay nga gipahinumduman anang mga bahina. Aron kanunay makapangandam ang pagtuo kanunay gi atua kanunay nga giatiman aron mubunga kini og mga kaayuhan nga muna ang saad sa Dios. Hinumduman nato ang kasulatan nagsugo nga mobarog gyud ta diri sa nasulat. Kini ang usa ka pamaagi aron makabaton ta og paglaom. Nga dili gid ta mosimang aning kasulatan. Kay ang kasulatan nagasulti man kun dunay magsukwahi dili gid ko mahimuot. Kanang musukwahi ta aning kasulatan. Mo na hinumduman nato nga lig-on kayo nga gipahinumdom sa Dios ngadto sa iyang katawhan nga mubarog gyud nga malig-on para maangko nato ang saad sa Dios. Ug ang tanan nga mapahimangno matmuni nga dili matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Mo na nga unsaon man nimo pagkabantay ug unsaon nimo pagkasayod anang mga tawhanon nga kaalam nga gikabilin-bilin nga mapagtulunan nga dili iya ni Kristo nga mo'y naghari sa kalibutan. Dili gihapon ta masayod ana kung dili ta mamati ug mubasa. Dili kita masayod ana. Kung sa ato lang kaugalingong panghunahuna wala gyud tay mahimo. Mao na nga kung unsa ang gipadayag sa kasulatan nga gisulti o gitudlo alang kanato
kinahanglan naagitaan na bita sa pagbuhat o kining tanan nagasukad sa pagtuo. Kay ang tao nga dili mo tuo, walay pagtuo, dili gina siya makabuhat. Dili gid makabuhat ang tao kung walay pagtuo. Uman hinungdan nga ngano nga dili kita makapahimuot sa Dios. Kay magunahuna raman ta kanunay og butang nga kalibutanon. Mao nang ang paghunahuna kanunay sa mga kalibutanon dili gid makapahimuot sa Dios. Kay dili man siya mutuman sa balaod ug dili gyud siya makatuman ini. Mao nay mahitabo nato. Kay sumala sa ato ang kaugalingong panghunahuna. Iyano raman ta kay maghunahuna sama nang maghunahuna lang ta og kalibutanon. Kung unsa atong gimbuhaton matag adlaw. Doon natay mga preparasyon alang sa lingaw-lingaw. Nag-schedule og mga adlaw para sa kanang dunay mga lingaw-lingaw sa kinabuhi. Kay kitang tao di sa kalibutan. Naa man gyud ang lingaw-lingaw ug ang tao wala tay kawi sa Dios sa kalipay. Pero lahi kung magkinabuhi na ta nga kalibutanon at espirituhanon, lahi ang kalipay sa tao nga espirituhanon. Kalipay nga duna may kasiguruhan nga sumaabot nga panahon, dunay mapaabot nga kaayuhan sumala sa gisaad sa Dios. Mao na nga kinahanglan gyud ta mamati, mubasa og mutuman. Kay kitang tao dali lang kay ta makalito sa mga butang nga wala na to masabti. Dali lang ta makalito sa mga butang na to nga wala na to masabti. Tungod sa garbo mo na siya mahitabo. Labi na kung mamati sa pulong sa Dios. Mao na ang tao daghan ang dili mo dawat ani. O mao na mahitabo magabugal-bugal. Daghang mga tao moingon na kay nagtuo sila sa Dios. Pero diri sa kasulatan magbugal-bugal sila. Ingon ana ang mahitabo. Mo ni giingon ni Kristo nga sa ilang panahon pamatyon dunay mo patay kadinyo ug nagtuo sila nga nakatuman sila sa kabubuton sa Dios. Mao po ni sa tuang kapanahonan nga naay mga pag-insulto, mga pagbiay ug pagbugal-bugal. Nakabuhat sila na tungod kay nagtuo sila nga mao nay kaubuton sa Dios. Ingon ana ang tanan nga mabuhat sa tao. Pero kung makato na ang tao, masayod ka na sa kamatuoran. Makalikay ka sa mga buhat nga sama na. Sa kalibutanon nga mga panghunahuna, mausab ang hunahuna tungod kay espirituhano naman ang tao nga nagbaton sa espiritu nga midawat pinagi sa pagtuo. Mao na ang mga taong espirituhanon. Lahi ang lipay-lipay, kalipay. Ang unang kalipay nga makatuman sa mga obligasyon labi na sa pamilya. Kay kanang giingon sa kasulatan nga nagaingon ang dili mag-atiman siyang mga parinti ug sa tibok niyang panimalay. Labaw pa kadautan sa dili magtotoo. Mao ni katungdanan. Pero nasayod na ta. Nasayod ang katawhan sa Dios. Na kung maghisgot ta og kasulatan na ang tao mo tuo lisod kay pangitaon, ang tao magatuo. Ang imong masugatan pulos nasayod sila. Nakat-o na sila. Mo ni ako nakita. Unya mo sumbalik og sulti nga. Sama sa mga tao nga akong natubang nga doon na sila mga katungdanan aning gitawag og reliyon aning kalibutan na. Nga basahon imong kasulatan sa ilang atubangan. Takpan sa ilang kamot nga ayaw na kong tudloy kay gitudloan na mi ana. Nganong nahitabo man na siya?
Usa na sa makita sa mga tao nga nalimbungan. Kaya ang tao nga espirituhanon kung wala ka malimbungi, bisag asang parte sa kasulatan basahon, maminaw jud ang iyang katawhan. Kaya ka nag-ingon sa kasulatan nga ang iya sa Dios mamati sa pulong sa Dios. Mo na ang tinuod. Kung unsa ang nasulat kay mao man ni pulong man ni sa Dios. Og daghan ang madungog nako nga mutuis. Dili kun ni pulong sa Dios. Mo na nga dili nako maka huna-huna na nga moatubang og bisan unsa kay nakita naman ako na unya nganong nahitabo man na siya. Ingon ana ang gahom sa Dios. Mahitabo na siya tungod kay mao nay kabubuton sa Dios. Tungod sa propesya. Mo na nga sama nako nga magtotoo. Gibati ko kabalaka sa akong pamilya, mga igsuon, mga parente. Ingon ana ang bation ako kabalaka sama sa gisulti ni Apostol Pablo nga nabalaka siyang maayo sa mga kaigsunan ni mga isig Hudiyo. Mao po na ang mga katawhan sa Dios ngadto sa iyang mga parente, igsuon, ginikanan o pamilya. Pero tungod sa pagtuo, dili mawad-an og paglaol mo nang magpadayon sa gibuhaton og pagpakita ngadto kanila sa husto nga pamaagi sa pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios. Kay dili man ingon nga ang kabubuton sa Dios igo lang nato sa mga pulong. Dili mahimo nga sa pulong lang. Kay patay man ang pagtuo ug walay buhat. Mo nang kinahanglan gyud mo buhat ang pagtuo ang mopaila nga sa imong pagtuo mo ang buhat. Mo na mo saksi sa imong pagtuo. Kay sa atong kalibutanon nga panghunahuna dali ra kay ta mo nasayod ko. Nakasabot ko. Nagtuon ko ina na lang. Unya mo na nga kanang ingon sa kasulatan tinuod nga kita do na tay kahibalo. Og maong kahibalo og ang maong kahibalo nakahimo sa tawo nga mapaytason. Mao na ang akong makita bisan bimiro gani ako nagabasa ko mao na murag na anak ko ikabangga inani. Nga anak ko nahibal-an nga ikabangga. Mao na siya. Kanang mao pa ang iyong pagtuo nga kusog ka imong pagtuo nga wa nakakasabot. Pero pag abot sa panahon nga makat-on ka na sa kamatuoran, lahi ang imong pagpinulti. Makaya nimong atubangon ang mga pang-insulto, mga pagbugal-bugal, makaya. Pero so, kung dili na to, dili tahingpit nga nakabaton sa espiritu, dili gina magwanta. Kung mo nang mahitabo sa tao, tungod sa mga pagbugal-bugal, mubiya, kung musunod nga to sa mga taong mga bugal-bugalon, inana na mo na mahitabo. Unya, pag abot sa panahon nga madala na po dito sa mga taong bugal-bugalon, mula ba po siya kabugal-bugalon sa mga tao nga nakadani niya? Muna itong makita. Isulti ko na tungod sa kamatuoran nga ako nakita. Pero ang mga kalibutan nun dili sila kasabutan eh. Magpadayon na sila sa ilang mga buhat. Uban sa dakong pagsalig mo na ang ilang nasa ilang isip. Mo nang katawhan sa Dios. Kanang na gipahimangnuan nga magpugong sa kaugalingon. Mubarog sa kamatuoran. Isulti ang tinuod. Mabuhat yan sa katawhan sa Dios tungod kay mga espirituhanon naman ng mga tao. Kay kung wala ta magbaton sa espiritu ni Kristo, mo na katungol espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Mo na dili gyud ka makabuhat.
di ka kabuhat sa kabubuton tungod kay wa man ka magbaton sa Espiritu ni Kristo. Mo na nga gikinahanglan lang nato hingpit nga pagpaubos. Mao bitaw nagiingon ni Kristo nga dili ka mo makasulod sa gingharian sa Dios. Gawas kung may magpakisama ka mo sa mga bata. Kaya ang kahulugan na sa kanang mga pulonga, ang mga bata unsay makita ug unsay madungog, dili na sila kahibalong musaysay o magdugang-dugang. Ang ikasulti lang ana ug unsay iyang nabati ug unsay iyang nakita. Mao na nga giingon sa kasulatan nga mausab ka mo ug dili ka mo mausab nga sama sa mga bata, dili gid ka mo makasulod sa gingharian sa Dios. Kaya ang gingharian sa Dios sama kanila nga nasama ani mga bata. Mo na nga ang mga bata bisan unsa ang madungog ug unsa ang nakita mao ra po nang ilang ikasulti. Kung mo nay guide sa kasulatan nga nagaingon, wala ko magsulti sa kaugalingon kong pagbuot. Ang akong amahan nga nagasugo kanako, mo'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti sa kalibutan. Ug ang akong nadungogikan kaniya, mao ra ang akong isulti. Mo na nga ingon ana kung kita tao, kung dili ta misama sa bata, dili kita makasulod sa gingharian sa langit. Kay dili madala ang pagsulod sa gingharian o pagkinabuhi nga Kristohanon o Espirituhanon. Dili na nato makuha sa pagarbuhay, palabonay sa kahibalo, ug unsa mga abilidad, dili nato na siya makuha. Ug mo na nagpadayag ang kasulatan sa angayang buhaton para mabulahan mo na bulahan ang tao. Tanan mga kabulhanan, bulahan ang gisulti. Basta mutuman sa gisulti aning kasulatan. Sigurado yun, kabulahanan nga gisaad. Diin magpuyo ang katawhan sa Dios nga maghari ang kalinaw. Hangtod sa kahangturan, wala na kasakit o paghilak. Mao na sa atong pagkinabuhi, tinguhaon na to na tungod kay kana matuod gina siya dili gina siya mapakyas. Ang kasulatan humanan ni siya nakapadayag. Ang mga buhat gikan sa sinugdanan ngadto sa pagtuo sa tao, pagtuman sa kaubuton sa Dios, ug ang tanan nga mahitabo mga propesya sama na nang manungha ang daghang nini nga mga propeta. Sa atong kapanahonan karon dayag kay na siya nga mao na ang katumanan sa propesya sa kasulatan. Mo na nga makadiskubre ka na kung mubasa ka, musisa ka. Matuman lang nato ang gisugo sa kasulatan. Pero kung musalig na ka sa tao, ug unsa ang gisulti sa mga tao nga imong gisaligan, mao po na imong isulti. Kay pareha man mo og espiritu. Mo ni kahadlok sa kinabuhi nga kita naghunahuna ta nga kita Dios nun, naghunahuna ta nga kita anak sa Dios. Kaya mao man padayag sa kasulatan nga ang tanan nga mosalig kaniya gihimong mga anak sa Dios. Dili sa tawhanong paagi kundi sa pagbuot sa Dios. Mo na nga sa atong kaugalingon maghunahuna ta nga ingon ana nakatuman mao ni hunahuna. Pero hinumdumi walay matago sa Dios tanan dayag. Masayran ang hunahuna sa tao ug unsa ang naa sa hunahuna. Ang Dios lang ang makabuhat ana. Pero kitang tao daghan kay tao mga pangagpas, mga interpretasyon sa atong makita sa hunahuna sa tao. Sa mga tao nga moanalisar ka ug unsa ang kahimtang ug unsa siya kinsa siya. Inaana na diri sa kalibutan. Ug ang gipasidunggan aning kalibutan kadtong mga inilang nga mga bantugan mga tao. O ginadaig ang tao nga mga malamon. Kung
Kung diri na ta sa kasulatan, mo ni matngunan nato nga mga katawhan sa Dios. Kay ang tao garbo kayo kung siya pasidunggan. Daygon mo ni garbo sa tao. Kanang ingon nga mubukad ang atay tungod sa pagdaig. Pero hinumduman lang nato ang kasulatan. Alaot kamo kung magadaig kanyo ang tanang mga tao. Kay maupo na ang gibuhat sa inyong katigulangan, ilang katigulangan ngadto sa mga mini nga propeta. Ug hangtod sa atong kapanahonan karon, ako nakita nga ang gidayeg ni kalibutan na kadtong mga mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo. Kay kanang giingon ni Kristo nga masilag kaniyo ang kalibutan ug dili mamati kaniyo ang kalibutan. Kay dili man kamo iya sa kalibutan. Muna ang musulti ang mga tao nga espirituhanon, dili malipay ang kalibutanon. O mo ni gisulti ni Kristo nga ang mga tinun-an kaaway sa kalibutan. Mo na nga kitang tao sama kanato nga magtotoo. Wala tay lain nga pag-asa. Ang pagtuo lang aning nasulat. Kay kumplito na kani nakasulat dili na siya mausab. Pero hinuon daghan ang gipang-usab ani. Kanang gipang-tuis sa mga tao nga maalamon aning kalibutan pero giingon sa kasulatan matud nila maalam sila. Pero mga buang-buang diay. Mo na ang ilang gibuhat gipang-tuis, daghan ang gituis aning bahin sa kasulatan. Labi na kanang mosulti na silag motubang og tao. Unya ka ng mga pagtuis mo na'y ganahan kay sa mga kalibutanon nga tao. Mo na nga sa atong pagkinabuhi, tinaw kayo nga ang kasulatan nagasugo. O mao ni kaning giasoy ni Apostol Pedro di kanita nang panghitabo diri. Mga silot panghitabo aning kalibutan na. Mao ni ang mudangat. Pero kung naanata ni Kristo, mo na malikay kita tungod kay masayod man ta unya ang gahom sa Dios. Mao ni mag-amping sa iyang katawhan. Una ka natong mabati nga mensahe. Gitudlo na siya kay mao ni maggabay kanato tungod kay ang kasulatan ng iyon man nga ang among giwali dili pulos mga pulong lamang kun dili gahom. Mao na nga ang gahom ani mo'y mag-amping. Mo'y mag-amping sa iyang katawhan. Manigyan ng Kristo nga biya mo anak ko kanimo ang ako matinunan di sa kalibutan o walay usa nga nawala kanila gawas atong nawala gayud nga naisulat nga si moto si Judas. Muna inana ang kinabuhi. Muna nga walay makaagaw. Pareha ni gisulti ni Kristo diri kaning sa Juan Gis. Muna nga atong mabasa. Juan Gis 30. Gis Juan. Paminaw na to ni. Nga walay makaagaw. Juan Utso. Mao ni siya ang gisulti ni Kristo nga kung mo ni atong mabasa mabasa na to sa Juan Gis 30. 29 dito masugod sa 29 mao ni ang atong mabasa 29 Juan
10:29 mo na nga itong mabasa paminawa. Ang akong amahan nga mao'y naghatag kanila nga rikanako labaw sa tanan. Paminaw mayo, ang akong amahan nga mao'y naghatag kanila nga rikanako labaw sa tanan. O walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan usara. Mo ni gipasabot ni sa 28 ta magsugod o. Maghatag kanila kinabuhing dayon ug dili gayud sila mga matay. Ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Mo ni balikon ako. Basahon ako sa sugdan nato ni sa 25. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo. Gisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karniro. Ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Nakaila ko kanila og dili sila og mosunod sila. Kanila og sila magsunod kanako. Muna maghatag ako kanila sa kinabuhing dayon og dili nagayod sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga mao'y naghatag kanako kanila nga kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan usara. Muning kung naa ka ni Kristo, walay makaagaw gikan ni Kristo. Kung naa ka sa amahan, wala po'y makaagaw kung naa ka sa amahan. Mo ni gisulti niya nga ako ug amahan usara. Doon ay mga argumento ani mga bahina pero tinaw lang kayo pagbasa nga walay makaagaw sa anak ug ang naapod sa amahan ug wala po'y makaagaw. Kay ako ang amahan usara. Muna kung naa ka sa amahan, walay makaagaw. Kung naa po ka sa anak, wala po'y makaagaw tungod kay usara ang gipasabot, parihara sila. Dili kay usa lang sila, kundili usa na sila sa tanan buhat. Sa mensahe, usara. Ang mensahe nga gisulti ni Kristo gikan sa amahan. Kaya wala ko magbuhat sa kagaling pagbuot kundili ang amahan nga naghatag kanako mo'y nagsugo kanako kung unsay ko isulti. Muna nga usara. Kaya ang gibuhat ni Kristo mao nagbuhat sa amahan. Gisugo siya pagbuhat mao nang mga bulaton sa amahan. Aron matuman ug mo nang giingon ako nga akong amahan usara. Mo na nga sa atong pagkinabuhi nga naata ni Kristo, nanata sa pagtuo. Mubarog ta sa kamatuoran. Sumala sa nasulat. Walay makaagaw ana gikan sa Dios. Gikan ni Kristo walay makaagaw o sa amahan walay makaagaw. Muna dili ta malimbungan. Kung nasayad man ta o kinsa na muagaw o kinsa ang mulimbong. Ingon ana kalig-on o garantisado nga gisaad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Muna nga dili angay kaduha-duhaan ang tanan nga gisulti sa kasulatan kay kining tanan tinuod. Ug ang tawo magduha-duha. Muna giingon sa kasulatan nga kinsa ka man nga magduha-duha sa akong kaalam. Nagpakita ka lang sa imong pagkawalay alamag. Muna siya. Muna nga pag makaton na ka nga magausisa ka, mubarog ka na sa kamatuoran, dito na ka makasabot. Makita nimo ang tanan nga kamatuoran. Kung matuman na to ang tanan nga ipabuhat, sumala sa nasulat. Kay kini mo ni mo padayag sa atong hunahuna o makasabot o makita nato ang wala nato makita kaniadto. Ingon ana ang gahom sa Dios dili gid matukib sa tao. Mao nang sa gipadayag nga gasulti dito nga pasagdi ang mga dautan nga magpadayon sa dautan. Pagsagdi ang matarong nga padayon sa pagkamatarong. Kay ang buhat sa dautan
iya sa pagkadautan, ug ang buhat nga matarong iya sa Dios nga mao matarong. Muna nga gisulti sa kasulatan nga gibutang sa imong atubangan gipapilian kanimo tubig ug kalayo kabuota unsa imong gustong kabuton. Gipapilian mo na nga sa atong pagpamati sa pulong sa Dios nakabati ta, gipapilian na kung mutuman ka ba og dili. Mo na hinumdumi lang sayang kayo nga nakabati ang tao pero dili magtagan. Mo na nga panultihon nga nagaingon nga walay pagbasol nga mag-una. Mo na nga pagbasol maghilak magkagot ang ngipon. Mahinumdum ka sa tanan sa panahon sa kinabuhi nga buhi pataaning kalibutan. Mo na dito ulahin na ang pagbasol. Mo na mintras karon mabati pa na to ang mensahe. Nagpadayon pa ni siya nga abri pa ang ganghaan sa langit. Abri pa ang ganghaan sa gingharian nga kita makasulod kita. Mo na nga muduol ta sa Dios. Uban sa matinud-anong kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Mao na ang pagdawat sa mensahe sa maayong balita o pagtuo kang Kristo. Hingpit nga pag matinud-anong kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Mao na pag naana na sa tao, mao na maghatag kanimo og kadasig sa pagtuman sa iyang kabubuton. Madasig ka matag adlaw sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios kay makita man nimo kung unsa siya kamaayo sa imong kinabuhi. Matagamtaman na bation na sa tao kung unsa kamaayo ang Dios. Mo na nga sama kanimo nga nakasukad ka na sa pagtuo, kinahanglan magdinasigay ang matag usa kanato. Kay nasayod ta nga dili gyud ta pakyason aning paglaom. Mo na padayon igsuon sa makanimo nga nakasugod ka na. Padayon pag-usisa para mahingpit ang imong pagtuo o masayod ka sa hingpit nga kamatuoran. Hinumduman ayaw pagpaminaw og tao. Kung magbasa ka sa kasulatan nga dili ka wala kay igong maglisod ka o pagsabot tungod kay dula kay laing hunahuna. Pangayoon sa Dios. Kaya ang usa makababag sa hunahuna sa tao nga makasabot ka sa kasulatan. Kanang naghunahuna ka nga naana kay nahibal-an tungod kay nakabati ka. Dili kay nakabati ani nasulat. Na kay gipamati nga imong gituhuan. O mo na nahitabo. Nga mautoy mo sira sa una-una sa tao. Labi nagbarugan gyud nimo nga dig-on jud ka nga nagtuo. Kay mabati nako kining gitawag og relihiyon musulti sila. Nagkalain-lain man tag pagtuo. Kanang pagkasulti na siya. Mao na mga tao nga wala makasabot sa ilang gipanulti. Sila ang nagsulti tinuod lain-lain. Lahi ang ilang pagtuo kaysa nasulat. Muna kung ako mo atubang nila mag-istorya, lain-lain tinuod na lain-lain ang pagtuo sa tao. Dunay nagtuo sa kasulatan ug dunay wala magtuo. Unya dunay mga katarungan. Pero ikaw kung mahingpit na ka sa pagtuo, abuton ka og kabati nimo ana ang espiritu sa Dios nga naa sa imo muliho. Ug madasi ka mamina makayong ka nga. Mahitabo gyud kung unsa ang sulat sa kasulatan, propesya. Yun ana na siya. Pero sa gikaingon na nako, ang mga kalibutanon dili na sila kasabot sa ilang gipanulti. Dili na sila kasabot sa ilang gibuhat. Muna kanang ingon ni Apostol Pablo nga buot sila mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti o gipamugos.
Pero kana ligon kay na sila mubarog ana, makig-away pa na siya. Unya mo yubit. Inana na ang kamaturan. Una nga, kita nga hamtong na o mga mag-teenager nga namati, mahinungdanon kay ni sa atong kinabuhi. O bisan kita nga hamtong nasama kanako o bin magulang pa nako gidan. Panahon na nga mukabuot pataan ni kamaturan. Kay kita nga buhi do na pay paglaom. Tinguhaon na to, basa ka sa kasulatan. Tuhoy ang tanan. Pangayo sa Dios nga tagaan ka og kaalam. Kay dili gid ta pakyason sa Dios. Kay mao nay katuyuan sa Dios nga gibuhat niya ang tao, gibutangan niya mga utlanan, mga dapit nga ilang gipuy-an. Pamasin nga mangita sila kanako. Mo nay gusto sa Dios nga ang tao mangita kaniya. Asa man nato na pangitaon dito ba sa gawas? Dito ba sa tao dili nato na makita dito. Dili na makita nimo aning kasulatan. Kini, walay lain nga mutudlo kini. Muna kung makabasa na kaani, o kung sa imong nabasa, tuhoy gina siya. Kinahanglan importante na to basahon labi na kita nga mga dili mga Hudiyo, kananggikan sa mga buhat, mo na siya dito na sagol ana. O bisan kining duha ka libro, Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Kay gipasay man ri panahon sa pagministeryo ni Kristo. Unya pagkahuman sa Pentecostes, mo na itong nakadawat sila sa Espiritu Santo, mo itong nagsangyaw na siya, nagwali na sa maayong balita. Ug mo ni alang kanato. O kini mo ni akong ipagbasa, mga kabahin ni sa maayong balita, nga mo'y maghatag kanato paglaom. Mo na nga, ikaw karon nga nakabati, panahon na nga musisa, susi sa kasulatan. Walay laing ang ngayong buhaton ang tao. Ang pagsusi lang sa kasulatan aron masayod ka sa kamatuoran. Kay kung dili kita magtagad anang gisulti sa Dios nga mulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa nasulat. Sayang kayo ang atong pagkabati nga ato ang usikan. Sayang kay ang atong nabati unya ipalabay lang nato sa atong hunahuna. Hinumduman nato nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa nisulat, sumala sa kasulatan. Ug sama sa akong giingon, kung dili ka mutuog magtagad, unsaon man nimo pagkabot sa maong kabulahanan nga gisaad, dili nato na makabot. Mo na magtinguha kita, labi na kanimo karon nga mao pay pagkabati nimo. Mo ni panahon na siya. Panahon na nga magasugod ka pag-usisa sa o pagpangita sa imong kaugalingong kaluwasan kay kita ang magbuhat ana. Ug dili na ikahatag ni bisan kinsa, bisan pa imo isuon. Asawa, bana, dili gid makahatag ani. Kay kita gid ang magbuhat sa ato ang kaugalingong kaluwasan. Muna nga sa atong pagpamati, bisan pagpila ka libo ka tawo ang mamati, ikaw nga nakabati ang imong dalunggan sa mga mensahe nga madungog nato pinaagi sa kasulatan nga akong gibasa. Ang matag usa ka nato ana, gitagsatag sa pagpasabot. Gipatagsatag sa pagpahibalo. Gitagsatag sa pagtudlo. Bisan pagdaghan kay tanamati. Ikaw nang kabati ang imong dalunggan kabati mo na ikaw gitudluan ka. Ug hinumdumi nga naggiingon sa kasulatan nga ang dili magpatudlo nagamong-among sa iyang kaugalingon. Ang dili magpatudlo gihikawan niya og kaayuhan ang iyang kaugalingon. Kay mawa man jud kay paglaom. Mo na sayang.
Mo na nga mintras may panahon pa, may paglaom pa ang tao nga buhi. Kay makakabuot pa man ta pag hinulsol o masayod sa kamatuoran. Kanang kamatuoran nga dili mahatag ni bisan kinsang tao. Bisan ako dili ko ka hatagan nimo. Igo lang katungdanan ako nagabasa ko aning kasulatan pamation nimo na siya. Ikaw ang magbuhat o mudawat ka. Mao ni ang kamatuoran kini mga mensahe. Mao nang makaton ka dili na gyud ka matunto, wala nay makalingla sa tao nga nasayod sa kamatuoran o sa mga tao nga espirituhanon. Wala na gyud makalingla. Mao nag-ingon ni Apostol Juan, wala nay anak sa Dios nga magpadayon pagpakasala. Kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios, ang anak sa tao, o dili gyud makahimo kaniya og daotan ang yawa. Mao na kanang mga panglimbong mao na siya nga dili gyud ka mapukan tungod sa kalig-on nga gigarantiya sa Dios pinaagi sa kamatuoran nga ato ang dawaton. Mao na ayaw siki ang panahon. Mao nang usa sa mga pamaagi nga para daghan ang masayod, mao na nga naghangyo ko nga i-share ninyo ngadto sa tanan ninyo mga kaila, igsuon ginikanan parente. Tanan ninyo nailan, i-share ni para makabati pud sila sa maong mensahe o mapukaw ang ilang salabutan o masayod sila sa kamatuoran. Sa pagbuhat ana, putinan dako ang ikatabang sa pagpakailap sa mensahe sa maayong balita. Muni sama kani karon akong programa anin nakabati mo. Daghan ang makabati ani. O mo share mo ano, daghan pa ang makabati. Kaya gusto sa Dios nga masayod ang tanang tao. Muna dako na kay ikatabang na pagsangya sa kamatuoran nga i-share niyo ngadto sa inyong mga nailan. Kaysa akong gikaingon para makabati po sila o mapukaw ang ilang salabutan o masayod sila sa kamatuoran o makagawas na sila. Kaya ang kamatuoran mao may maghatag og kagawasan. Ingon anak ka garantisado ang garantiya sa Dios. Muna nga sa atong pagkinabuhi, yano lang ta kaayo nga magalimpliyo. O sa yano lang ta kaayo nga magasulti. Yano lang kaayo ta nga dili mamati, ingon anak nga atong mabuhat. Ug ang kasulatan nagasulti nga ang tao kanunay nagpakasala katong dili iya sa katong kalibutanon. Nganong nga gisulti man nga sayon kay sa tao pagpakasala. Tungod kay ang kasulatan nagpadayag man. Ang tao sayon kay pagbuot og pagkasala tungod kay dili man siya silutan dayon. Mo na nga daghan pa kaayo ang masayran sa tao para makalikay ta sa maong mga buhat. Mo na kung makatuon na ka, dito na ka masayod na ka sa kamatuoran. O makasulti po ka sa tinuod. Dili ka kasulti nga wala masulat. O dili na po ka mutuo sa mga butang nga wala masulat nga isulti sa tao. Kaya mao man ang kamatuoran. Una matkunan lang na to nga dili ta matunto sa tawanon, lipat-lipat sa tawanong kaalam. Kaya kung dili ta magmatkon ana, mao na nga madala ta dito. Unya, ang resulta ana atoan ang mapaabot. Mapaabot na to na siya. Sumala sa gisulti sa kasulatan. Gipadayag na ang tanan dire. Makasulod sa gingharian, gipadayag na tanan sa angay mabuhat. O katong dili makasulod sa gingharian,
gipadaygan gihapon sa kasulatan. Wala tay hikaw sa tanan. Nga gitago ang mga mahitabo sa mga dili mutuman. O mahitabo ang gisaad sa Dios pinagi sa nasulat sa kasulatan nga naghatag natong paglaom. Kanang tanan madawat na nato sumala sa atong mga buhat. Mao na nga dili kita kalikay. Nagtuo ta nga makalikay ta sa atong pangunahuna. Kay pag-abot sa panahon sa paghukom, gisulti na sa kasulatan, kinsabay makapanalipod ka nato sa hukmanan at tubangan sa Dios. Wala tay kapanalipod bisan unsa. Walay bisan kinsa makapanalipod ka nato. Hinumduman nato dunay libro sa kinabuhi nga ang makasulod katulang mga tao nga ang ngalan ay sulat sa libro sa kinabuhi. Mao na tinguhaon nato na siya pagtuman. Maningkamot taan ang mga bahina samtang may panahon pa. Kay kung ulahin na, mo na naikanta, wala na mapaabot. Kanang giingon diri ni giingon ni Kristo nga mubuhat ta samtang hayag pa, kay kung moabot ang kangit-ngit wala na mabuhat. Wala na mabuhat ang tao. Hinumduman lang nato ang atong paglaom na asa kasulatan. Hinumduman nato ang Dios mo'y naghatag ani. O siya mo'y nagpadayag ani. Tungod sa iyang dakong gugma sa kalibutan. Mao na ang kamatuoran nga pag magkatuon ta, mapahimuslan nato ang kinabuhi nga Kristohanon o mabatunan nato ang kalinaw sa kinabuhi. Kaya kitang tao sa kalibutanon nga panghunahuna, gubot kay atong kinabuhi, gubot ang atong hunahuna. Tungod kay makita nato ang dagan sa kalibutan, kinaihan sa tao, mga buhat sa tao, o kahulugan sa tanan nga sa pagpanulti. Mo na kung makatuon na ka, makatuon na ang tao, dili na ka makasultig basta-basta. Kay lahi man ang espirituhanon, mga tao nga espirituhanon ug ang kalibutanon lahi. Mo na nga sa atong pagkinabuhi, kinahanglan yun ta nga magasusi diri sa kasulatan. Hinumduman na to nga pag mubasa ta sa kasulatan, sumala sa ako anang gikaingon. Puti naghanat ang mahibalaan. Nga dili na to mabati ni bisan kinsang tao. Kaya nahitabo mangon, kanang atong pagpamati sa mga mensahe karon kanang gitawag nila og relihiyon. Nagbalik-balik lang na siya. Unya pagkahuman dugangan og dili na mao ang nasulat. Mo na magbalik-balik na siya. Mo na pagkakat-on na nimo, masayod ka na, dito kakabaton og kalinaw. Makita nimo ang kamaayo sa Dios o makabaton og linaw sa kinabuhi. Mao na ang tinuod. Mo na nga panahon pa. Maningkamot gyud ta pagbuhat ani. Murag sayon lang kay litukon sa atong una-una. Sayon kay litukon sa atong baba. Gani murag mabalik-balik na pagsulti nako. Sama ra gihapon nga magbasa ko ni kasulatan, magbalik-balik na gihapon ni siya pagpahinumdom. Muna ang ngayon na nga masabtan. Kaya ang atong pagtuo, kung atong itandi sa halaman walay kalainan, na nagkinahanglan siya kanunay pag-alima, muna nag-ingon si Apostol Pablo nga, ako ang nagpugas, si Apolos ang nagbisbis. Apan dili importante ang nagpugas ug ang nagbisbis, kung dili ang Dios kay siya man magpatubo sa tanom
Mo ni ang pagpamati nato kanunay sama sa halaman nga kanunay gidiligan. Mo na magmalambuon siya maayo. Kay buhi man kanunay sa kasing-kasing ug una-una, kay makamati man siya kanunay sa mga pahimangno, sa ipabuhat, sa palikayan. Mo na nga dili nato undangon ang pagbasa. Kay ang kasulatan nagaingon, kung undangon nimo ang imong pagtuon mawala kini kanimo. Mo na mabasa na sa kasulatan. Dili ang kinahanglan pangitaon ko pa na para mupatuod. Pero ang Diyos na sayad nga wala ko magbaka. Kay ang katawhan sa Diyos, lisod makasulti og baka. Lisod makabuhat og istorya nga tinumo-tumo. Kung sa may buot pasabot ana, dili kasulti ang katawhan sa Diyos ug wala masulat sa kasulatan. Mao nang mahitabo. Mao na nga magmatngon tag maayo para dili ta masayo. Sa pagpanulti, kung ikaw nakat-on ka, dili po ka basta-basta makapanulti. Kung nahingpit ka na sa pagtuo, kay hadlok magay na, kay ang kasulatan nag-ingon man nga, mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpatakal ang ugsulti. Muna nga, ang gahom sa Espiritu sa Diyos nga naa sa iyang katawhan. Mao kanunay ito magapahinumdom. Kini mao ni mga minsay kumupuyo ni sa atong kasing-kasing. Mao ni ang mapahinumdom kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. O dili lang ko kutob ako manghinaot nga kining mensahe nga akong gibasa ipatik unta ni sa Dios sa tagsatag sa nato kakasing-kasing ug una-una. Sa masagyapon nga akong gikasulti. Kay mao kini ang magagabay kanato, magaambing kanato sa matag adlaw nga nagkinabuhi ta aning kalibutan na samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa Ginoo. O maghari unta ang Dios kanunay sa matag usa kanato aron mabaton na nato ang kalinaw. O magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. O sama sa gihapon, hinumdumi ang kabulahanan nga gisaad sa Dios. Tinguhaon nato ni matag usa. O nasayod na ka, sa ngayang buhaton kay gitudloan naman ta. Tumana aron maangkon nato ang kabulahanan. Ug dili lang kukutob ni higala Florentino sa tira nga niya sa tagom manamilit kanyang tanan og may gabi og hangtod na po sa sunod gabi sa sunod na po sa Lunes makita ko niya sa Facebook gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.